What's up mga ka-TV? Mayong gabi diha mo kanta na sad ko. Oh yeah. Kung kantahon ron mga ka-TV, ordinary song Bisaya version. Okay kayo. Support sad mo. Okay. Ang manguyab dili sayo, labi na jug ikaw mautol. Pila ka lang nga pala umon dayon pakyason. Mas nindot yun ning gwapo ta, kay daghang dalagang madala. Itsura pa lang bukdo nun na o dalaga. Kana mga babayeng pilian, angay ragyod silang magabaan. Kay ilahalang pala umon, kaming mga lalaking mauton. Malipay ba mo? Malipay ba mo? Matigulang mga dalaga. Ang mga mauton, matindi lang og bayuton. Mas nindot ning mga bayot ubos ray pilion. Sa dihang magtupad na, imagine na lang nga dalaga. Agwantahon na lang bahala nagnanimahong ai. Ai ba? Ai. Anda ra mga ka-TV.